Tapos kalibutan na rots, right? Na rots, init kayo buwan. Naruto. Ali, Naruto. Si Naruto. Silpi Naruto, Silpi. Pero sa silpan. Pero sa ano ba? Tanaw ulit silpon. 1, 2, 3. Tanaw sa ka? 1, 2, 3. O pag ganun i-click ang kamera. Diba? Pero to. Selfie. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Asawa ni Pari. Naruto. Tumitigil naman Naruto. Uy, naman si Sweden. Oh, si Sweden. Sweden. Ang si Sweden. Asa man si Sasuke? Ay, ano si Sasuke? Sasuke, nagpabugnaw ka diya, Sas. Nagpabugnaw ka diya, Sasuke. Pabugnaw si Sasuke, uy. Nagpabugnaw. Sa aking YouTube channel. It's me again, Simping Bisaya. So, ano ni siya ang Life Provinciana. Maghumad ko gumay guys, kaya wala may bugas. Maghumad ko gumay. Muna siya guys. Ngit man. Botso. Si Botso ko eh. Kato na lubos na sa kumo ba? Oh, wala na galing, lupa na. Lupa na galing. Na labas ako. Mawanan. Maugam na, mapalag galing. Oh, biya. Papawa, ano pa ba patalo to? Hato ipapaw. Yan na. Papaw. Uy. Ano dito tiro pa ako ni Mayer. Ha? Di ka magsila kayo. Pagka daw ko ito. Yung Mayer na. Lupa na galing, wala mo ka, lupa na, buka na. Papaw na, meron na. Siminto ka muna. Bugnaw siminto ka na. Oh, alam mo na. Ilaw na ba? Ilaw na. Wapa mi ang salita. Oh, wala na. Kasi gina ni video dai. Ha? Kasi gina ni video. Maka-charge na to. Huwag maura to guys. Ay, sorry. Okay na. Nara si mama. Ang mama. Ayan. Ngipoy. Nit-nit ay. Ito rito. So, mo dare. Hello, rin ako sa bote. Labaw ka dito. Ang libig ko ginawa na mga sa init sa kalibutan.